Hello guys, this is Insect TV. Welcome day sa itong channel karon. Nalanta ko gamay i-share about aning nahitabo karon namo diri sa panahon sa pandemic. Nagka-puli mi sa akong asawa og trabaho karon siya na. Ako na pud ang naa diri sa balay. Mao na nasuwayan ako kung unsa di ay kakapoy ang naadri sa balay. Daghan kay kag hunahon gikan sa pagpanglimpyo, pagpanglaba, pagpanghugas og plato, hantud sa mga imong anak, pagbantay sa imong anak. Nagtuog sayon ra kayo ang naas balay, higda-higda lang samtang nagtrabaho pa ko sa una dito sa gawas sa among balay, dili gawas sa among balay sa usa ka kompanya. Pero karon guys, gabi walay break time, dili pareha sa usa ka kompanya nga ang imo na lang naon nga nagtrabaho ka ikahuman break time na sad, paniudto na sad. Pero diri guys, grabe ang imong utok nagkutaw, dili masabot, daghan kay kagunahon-naon. Panahon sa tiglupo, sa sudan, sa kaunon, wala siya guys ang gihatag nga budget, imong iguon para maigo lang. Muna nga karon kung kinsa tong mga bana diha nga nanarbaho nga ang asawa na sa balay, taon tagai taon og day off ninyong asawa, suway mo og trabaho kamong naa sa balay. Kita gid ninyo guys, mo na nga na-learn nako karon nga dili day angay nato kuan-kuano na to atong asawa nga nag standby lang diri, wala gibuhat sa pagkatinod guys, wala gyud sila nagtambay. Tibuok adlaw nagtrabaho sa balay. Munang i-share na ko ninyo karon diri. So sa katong mga wala pa ka suway ani, panuway mo. Dili ingon panuway, suwayin ninyo kung unsa kakapoy ang nasa balay, unsa para ma-differentiate ninyo ang balay o ang kompanya. Inana siya kalisod guys, tanang utok magamit muna nga mugawas ang depression, anxiety, tanang klase sa di kakasabot na sakit nga naa maabot sa imo tungod kay sahay di nakamatagad kay uli atong bana asawa gikan sa trabaho, dili na kaniya matagad kapoy kasi masabong kapoy ang nasa balay. So ano lang guys, listen ni dapat dili lang ikan ta sa trabahoan, mulargo lang tagligid kung mo request og kaon sa atong mga asawa, dapat tabangan sad nato atong asawa kay para sila malipay pud o give time sa imong asawa. Okay, so maura to, daghang salamat and keep learning. Kung bago pa mo sa